ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an nga tawo? Sa walay duwa-duwa, dili mo ba gayud patyod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Dili mo anak mabuhay. Kay kung buhaton mo kini, ang mga walay sala maiabot sa silot uban sa mga makasasala. Dili ka na mahitabo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglan magbuhat sa angay gayon. Ang Ginoong giingon, kung makakaplag ako kalimaan katawo na walay sala dito sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Kunya mingon na usab si Abraham, Ginoo, pasayloan nga mga has ako pagpadayon sa pagsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingali aglingalot lamay kap-atan ug 5 ka tawo nga walay sala dito, hinay kanian. Daglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay ila ug 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko nagdagon ang syudad kung makakaplag ako kap-atan ug 5 ka tawo nga walay sala. Kunya ingon na usab si Abraham, tingali kap-atan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko nagdagon kini kung adunay kap-atan ka tawo nga walay sala. Si Abraham ingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko nagdagon kini kung makakaplag ako katluan ka tawo. Miingon si Abraham, pasayloain tawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagdayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang katawaan katawo